Sa atong unang pagbasa, gisaad sa Ginoo pinaagi ni propeta, kinsa to? Propeta Isaías. Niingon ang Ginoo, maghimo nakog bag-ong Jerusalem or bag-ong yuta. Nya ang magpuyo aning yutaa, labing sayo nga mamatay 100 years old. Nya kung mamatay kuno ka nga ubos sa 100 years old, giis isipon kuno ka nga gisilutan or tinunglos Ginoo. Sa inyong paminaw, nahitabo na ning maong saad ni ana ni ron ang bag-ong yuta? Karon ba, karong panahon na nahitabo na? Ah, pila may edad ron kasagaras mga matay? Oy, mga 30, 40 nang matay na. Diri gani ang 100 gani kuno nga mamatay. Isipon kuno nga bataa pa no, namatay 100. Kada kuno bag-ong yuta ba? Nya di na kuno masakit ang mga tao, wa nay muilog sa ilang mga kabtangan, sa ilang Pinoy-anan. Naa jud kuno ang kalipay matud pa diri sa atong unang pagbasa, lipayo nako ang Jerusalem, lipayo nako ang akong katawhan. Karon gasige na tagtap-tap, wa na Ginooy kalipay. Wa na katrabaho, ana, wa na mga sweldo, wa na ginuntay kalipay. Nya wa pa gyud sustento. Hastang amelioration dugay nang nga horot. Nyari sa kasimbahan, minus kay kolekta. Eh, jutay ra man sa taong kay manimba. O nya, hain naman ning gisaad sa Ginoo, kanus-a man diay ni mahitabo? O nahitabo na ba ni? Matud pa sa mga panagna sa mga propeta, ang mupahitabo niining maghimog bag-ong yuta o bag-ong Jerusalem mao ang pag-abot sa atong manluluwas. Inig-abot na niya kining manluluwas, iyang bag-uhon ang tanan. Niabot na ba ang manluluwas? Niabot na? Oh. Niabot na tingali. Oh, ay, mga buangon man ta. Ningabot na oy. Si Kristo. Si Kristo ang manluluwas. Siya ang atong manunubos. Siya ang naghimog bag-ong Jerusalem. Siya ang naghimog bag-ong Israel, bag-ong katawhan sa Ginoo. Nagitawag na ron og simbahan, the Christian Church or Catholic Church sa atong atong side, Catholic Church. Mao na na ron ang bag-ong simbahan, bag-ong katawhan, bag-ong pinili nga katawhan sa Ginoo. Unya, ngano nga hastang mga pari sayo naman kay mamatay? Ako ganing classmate sa Onas Philosophy, may he rest in peace, si Father Nash Inanoria. Ang manghod man to nakog 13 ka tuig, namatay naman. Ako noon nga tiguang, hapit na sad ni. Okay, ang akong manghod namatay, karina noong maguwang. Nganong sayo kay mamatay? Sa pari, di kabot 80, patay na. Ano man na? Tungod kay mao gyapoy rason kinsa may mahimong sakop aning bag-ong yuta, ang motuo sa Ginoo. Ang motuo. Ang dili motuo, automatic yon dili makapahimulos. Ikaw niya, pader, wa dito motuo imong classmate sa Ginoo. Ni tuo gyapon. Ni ako wa ko motuo sa Ginoo. Tuo gyapon. Nya nganong mamatay man? Ah, pangutan na to Ginoo. Tungod kay ang tinuod nga bag-ong yuta ug ang tinuod nga bag-ong katawhan inig humana sa atong kamatayon dinhi sa kalibutan. Mao na nga hastas Kristo namatay 33 anyos, wa kaabot 100. Si San Jose wa sad kaabot tingali tog 40, patay na sad. Kay wa naman siya pag sugod og sangyaw ni Jesus, wa naman siya siguro mga 40, 45 tingali edad, wa na, patay na San Jose. Mahal nga Birhen, ambot pilay edad? Kay bawo mo pilay edad sa pagkamatay niya? Ah, ikamatay na lang sad nato. Pangutan ang mahal nga Birhen dito, magkita mo pilay edad niya pagkamatay. Sayo kay nangamatay, no? Si Pedro Calungsod patay 17 anyos. Kana si San Lorenzo, murag 30 sad kapin ang edad. Saint Francis of Assisi, 44 ang tingin to edad, 46 ba to? Patay na sad. Mga buutan kay ni. Grabe kay pagtuos Ginoo. Pero wa kaabot 100. Nga naman, ang tinuod di ay nga katawhan, tinuod nga mga taong naluwas tuas langit og didto sa tinud-anay wa nay kamatayon. Dili lang 100 years kung dili in eternity. So karon dinhi sa kalibutan, ang motuos Ginoo maoy malangit. Nya unsa may mahitabo kung malangit na ta? Buhi pa ta dinhi, mura tag way sakit. Bisag masakit pa kag COVID, nya nituo kag Ginoo, ang imong bation mura kag way sakit. Tanawa si Saint Therese of the Child Jesus, nasakit og mga 5 ka tuig sa tuberculosis. Gigamit niyang iyang sakit aron pagtabang sa simbahan. Si San Roque, nasakit po to hangtod namatay. Gigamit po niya ang iyang sakit aron pagtambal sa mga masakiton. O kanindot, no? Kamo og makubid mo, gamita ang inyong pagkakubid hangtod mo mamatay og pila ka adlaw mo una mo mamatay, gamita na aron pagtambal sa mga COVID victims. Nindot, no? Awa mo nindot eh. Kita bitaw, gitagaan man tagtambal ni Hesus diha sa iyang mga samad. Ang iyang samad maoy nagtambal sa atong mga sala. Ang katong buslot sa iyang kilid maoy gihimong tuburan sa seven sacraments, kanang gipamutang nato dihang seven sacraments, gikas baptism abot diri sa sacrament of matrimony. Diha nas kilid ni Hesus, gigamit niya ang pagkabuslot sa iyang kilid aron paghatag og kinabuhi natong tanan. Kita maggumbol manggod ta, magsige manggod tag reklamo. Mo na ang mga taong kuwang sa pagtuo. At tan-awa dinhi ang kuano, kadtong official. Nga bang official ba nga niduol ni Kristo? Ang iyang gihangyo ni Kristo, kuyog nako ngadto sa amo samtang dili pa mamatay ang akong anak. Unsay gisulti ni Kristo? Ang iyang hangyo ha, kuyog nako. Ang gisulti ni Kristo, pauli na, naayo ng imong anak. Nya unsa may gibuhat sa official? Ni nireklamo siya, ni dritso din siya tuo, nya ni sunod siya sa gisulti ni Jesus. Naayo ang iyang anak. Ayo. Karon og naa kay kabugat sa imong kasing-kasing, nya may ka Ginoo tagae taon kog kalinaw. Maingon din Ginoo, pauli na, tagda na ng imong ugangan, magmalinaw na ka. Nya ang imong ugangan siging daot nimo, siging binuang nimo. Unsa man, mutagad na ka. Or magsigon, di madalod oy, tagdo na nako, di man na mutagad nako, gasige mo nagdaot nako. Ayan lang analyze, uli dayon, tagda dayon siya. Ina ma, sorry kaayo nga wa ti katinggi sa mga napo na katuig. Na karon naka-realize jud ko, pasaylo gyud ko, tamparoson dayon ka, piti dayon imong naong. Ah, ingna dayon ang Ginoo nga Lord, gitamparos man ko, ipatamparos lang sang pikas. Ana, o tanawa, di ba? Ganahan na ka magtan-aw sa naong sa imong ugangan nga murag yawa. Ngano man, kay nasayod kang gatuman na ka sa sugo sa Ginoo. Ang tinuod ay natong kalipay naas pagtuman sa sugo sa pulong sa Ginoo. Inigtuman nato, doon na dayon sa ihatag natong kalipay. Matuman dayon ang iyang giingon. Iyang giingon diri, busa paglipay pag-ayo hangtod sa hangtod tungod sa akong gibuhat, kay himuon kong malipayon ang katawhan sa Jerusalem. Himuon kita niyang malipayon, kanang wa kay bugas, dangop ragos Ginoo. Di ba mura man kag mabalakag wa na kay bugas? Dangop sa Ginoo. Ayaw dangop atong mag 5-6. Dito sa Ginoo. Di ba ingnon ni kas Ginoo, pag fasting lang. Sa pila ka adlaw, Lord? 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Isa, mabuhi pa ako, Lord, ay kabalaka ug mamatay sa kato amay langit. Pag fasting, ayaw pangutang. Ah. Ah, tanawa, sunda na, di ba? Dali kay mo hanap imong pananaw. Pero malipayon ka kay nga naman nagtuman man ka sugo sa Ginoo. Ana. Nya kung pananglitan ron og ang imong yuta giilog sa imong igsuong buangon. Nya hinginlan pa gyud ka sa imong gipuy-an. Ang saman, asa man kadangop, sa Ginoo o sa barangay? Ha? Dangop sa Ginoo. Ah, nya ingnan Ginoo, "Lord, giilog man akong utang." Siya, unsa may akong gisulti sa dias ako mga pulong sa ebanghelyo. Siya, ningon ka, Lord, nga kung may mukuha sa inyong butang, ayaw nagbawia. Siya, sige, ayaw nagbawia. Wa na, malinaw na kay ka nga nakahatag ka giyuta og balay sa imong igsuon. Nya ikaw na lang Ginoo mo'y naglakaw-lakaw nga wa na'y balay, wa na sa yuta. Sa asa naman ko padung, Lord? Siya, kuyog ta kay ako bitaw wa man ko'y kapahulayan. Nya ikaw karon liwat na kanako. Alipay kay ka maglakaw-lakaw, anak kahigda ng daplins daan. Lipay kay ka kay nga naman gakuyog na mog ang Ginoo. Nya maligsan dayon ka, ay na man ka natog daplis daan. Ang ka Lord, naligsan man ko. Siya, oh, karon eternal na gitang magkuyog. Oh, ana ano? Nya okay na ninyo. Lisoda. Sige, manindog na ta.